Sis, imagine ba na stable imong career, stable imong income, no? Comfortable imong life, mapalit mo imong gusto na mapalit. Tapos one day, you are called to be in the ministry. So, Isa lang pangutanaan na. Career. Career o calling? Mauna atong Siron, tutok na! Pagchika Sis with Reg and Grace. Mayong adlaw mga kachika! Ako si Kachikang Reg. Ako si Kachika Grace. Kini ang podcast ng mag-istorya o family, career, faith, and marriage. O Yes. real life na mga istorya. Yes, mo na, walay filter, walay arte dire. Tinudanay lang ng mga chika. Maong, paminaw, relax, ug mag-uban-ubata din sa Chika Sis! Hi, sis! Hindi ko magsawa sa inyong sis ba? Ay, grabe. Wala mang, even sa amo ang off-tama na nag-istorya mo, mura kung nasa amo ang podcast. Naligid mo human ang mga Yes. topics na mo. No? And we're very, very happy. We're talking a while ago na daghan nag-DI ka ni nag-abang-abang sa salamat kayo, no? Makarelate, makarelate Makarelate. yun ang ato ang mga viewers. Kaya tinood din na real life. After atong intro, real life na istorya naman yun. Walay filter. Correct, wala ko tayo script tayo dire, no? Wala. Ato ka ng guide lang, pero ang ato ang ginatopic. Tinudanay, Judy. So kani very exciting kung kaayo ni nga topic nato today na masuki-suki nato. So, ang topic for today is Marriage built on a mission. Yung ato ang guest karon actually very busy gud kay ni sila no because of their Yes. missions kasi asa lang sila maabot but yatagan kita nila. We are very excited to Yes. introduce them to you. Yeah, no, they are actually representative na sila dito sa Philippines. Sa King Love Global Philippines. Okay, global mo siya na kanang Wow. ano no tawag ni murag movement no siya na the heart of this is to really reach out no katong mga nasa mga bukid-bukid no and to reach out and bring Christ to their lives. Maong importante kaayo na ato jud silang ma-connect kay gwapo jud kaayo daas like gwapo ma-share sa ato ang audience. So, help us welcome no our guest speakers for today. Anya Isa na? Genesis. Anya na si Monique and Jay! Wow! Mayong adlaw! Hello! Hey! Makalipay gud nga na mo Salamat. no? Despite sa mga kabisihan sa inyong kinabuhi and daghan kaayo mo mga missions, we wanted to talk about na bago mo niabot diri nga na stage sa inyong kinabuhi duha. Pero how did it start? Yung sa nimong pagkabalo na siya na yun. Siya na dyan. No, parang Basig na siya ba na siya? sila yung mga confirmation sa yung mga siya na yun. Of course, niagi Si po Monique ko. na yun. Niagi dyan po ko o kanang mga heartbroken po. Actually, my early age po, nagbati na dyan po ko ng gugma, crash. But determined po na mabuta dyan ang right time na bitaw na musulod po anak nga relationship. Pero wala man siya gi-allow ni Lord. Until one day, daghanang mga kasinatian, then abot ang time na sabi ko sa Ginoo, kuan ko sa Ginoo, Lord, dili ako ang plano na jud, imuha jud ang plano. No, nga kung sa imong plano, Lord, basta ako mosunod ko sa imuha, then I want you to find me a right there. Kay usay mo kita mo mangita. Unsay ato ang standard, unsay ato ang gusto, siya ra jud Lord, siya ra jud kay siya gwapa, siya ngana. But when that time nga nung tanga Lord, ikaw ang sunod. It's your plan, it's your will. I really praise Pero God. I have a question. Unsay edad ka nga kanang ano nagiging mo? The shift is mo nagiging that you realize na alin mo ka palangga siguro. Siguro yung maturity. Already sa inyo.
because of course isa sa siguro sa dako nga factor is nag-grow up po as Christian. Ako papa, mama ginadala jud mi sa church. But I remember that time, July 17, 2004, I really, personally received Jesus in my life. Kaya nasabtan na po nga dili lang importante nga sunod-sunod ra ko, mugunit ra ko sa saya sa akong mama patud langit. Nasabtan na po na naadyo dapat ay personal nga relationship sa Ginoo. So, in that time, nagkaroon ko personal na relationship sa Ginoo, gibawat ako si Christ akong pinamilya kamot to, and that really helps na mature nga po ang pagtanaw sa kuan kay dili man ang maturity sa age bitaw kun dili sa respond nato sa at sa ato ang daily life sa ato ang community sa mga happenings sa palibot. So, Vera. Okay, pero si Monique na po, no? Sa ko naman, actually, A bit about your, backstory dito. yeah, before pa mo, nagkita pa naman, kami nag-date. Actually, it was surprised na parehas niya yung mindset regarding dating. Because, sa ko naman, because I grew up na walang parents. So, and then people, of course, kung grew up ka na walang parents, people will like walay nagagayte mo, and then galabog po, nga pagkabata. So, they are expecting na maburus ka sa'yo, maburus saan na sa'yo. Because walay nag-guide sa mo. Then, I said to myself, hindi ko na may tabos ako. It doesn't mean na wala ko ginikanan. I cannot take care of my son. So, that's why, giimong ko big sa shop ko na, ang mga declaration sa tao sa ko, ang maburus ka sa'yo, hindi ka makamanspila, wala gina, ako nang gi-take as a challenge for myself na di yun ang ako ang itabo. Although wala pa po kabalo na there is a God na may plano kong Ginoo kay saan mo ang background, wala, it's really so dumb to talk about God. Talk about yung God sila. So para sa ako, about God, para sa ako, kauihan. Para sa ako na gila, sila ng so malibaw ako balahibo. Para sa ako, dili ko mabusog So para tapuak, sino na lang ako ang Mong mindset ito. Oo, and then, ang declaration, so ako bingingon mo, hindi po kidding, wala, gini ka nang, wala mo paspilangin mo, public ka or whatever, sa yung mga say sa imo ha, doesn't mean na, inul ana pod ang dagan sa mga po. So I choose to myself, imun di po, musugot, na maburus lang. Di yung kumusugot nga, as a declaration nila sa mahitabo. So, nag-discarte and then, ingon ko din, careful po pagdating sa mga dating, mga love. May mga crush kay siyempre, say, wala ka pa masay, may magka-crush man, tingnan mo sa kikag ka, gwapa, oh. Pero may magka-crush man, good the same, no, ha? So, siyempre, or wala pa pa masay, sige, crush, rabitaw niya. Pero, ingon na mabuya-buya, bilin sa akin. So, and then, ilan ako ang Ginoo, mas nasabtan ako ang work na ko. So, hindi mo ko yun, like high standard. What was your career before good ka ni Namiyo. yeah, na mature sa infrated? Natong na mga shifting of careers ba? Nangayo na pag nagbumahan na ngayon nag-eksan. Na May na-confirm, oo. I was a social worker sa NGO because istente sa pastor as a missionary. Working sa ministry. So, pagka-receive na ko kay Christ, sa balon na to sa akong gusto. Aman to follow Christ. Aman to do may ambisyon ako to get rich, magtrabaho para sa akong manggod sa akong family. Pero, mas dako nga po ang passion to serve God. And then, just to satisfy ko unsa lay gihatag sa Ginoo. As long as dili mabot man. So, maura na. So when my pastor said, oy, okay ra basta mo after you graduate, mag-work ka ani, dili yan ani ang ihatag sa imo, like it lang, or dili pa. Para sa po, it's a privilege, basta as long as I am in the corner sa Ginoo, sa plano sa Ginoo, then I will follow. So, after that, nag-work ko sa children's home, and then gitagaan ko love. What did you do once you enrolled? Abandon. Nag-work ko sa mga abandon na mga bata, mga neglected, and which is, Orphan na. yes, o mga orphan, and which is sabi ko, Papa God, kabalo ka nga, I feel like an orphan already. And then you stand me here. So, what is your purpose? It's like hapak sa kuha, kung anon lang. But when I saw their lives sa mga bata, murag eager kay ko, gusto ko makala na sila ang parents. So, naging effective with it. So, hindi na ko nablantaw sa
So, ang mga kaagi ni mo before na nagabash sa imo like this at wala din kayo magmaayong future, you made it a fuel to, no? When I go back to my hometown and then may mga kababata mga kuhans, wala, they will say, ala, api ka na po, dili ka mahumay, api ka na ko, basta, kagala, dili ko makumpay. Oh. Dili ko mapundong balaya pagaw. Yes, nataga po in a way na nagapangita po what's good for me. Makatabang sa But the neighbor may pero you have someone na naka-guide you sa imo. naamang ko ilola. Ako'y uyuan, ako'y iya. They are guiding me, pero ina guiding spiritual mo. Wala. I have my own decision. I have my own. Pero sa'yo ka ika na mature, no? The faith na siya daan sa Oo. In some age ka ani nga kaning inani na gid ka determined na kasubsi the right thing na inani vid imo faith. Maybe sa suya sa mga tao, nag-drag sa po dito. Like, ay kasi kasi bata pa ko, feeling independent ako. Maybe because pili ko laki sa mama papa. Laki ko sa lola, and then sa lola, like, do palang dati ko nila, spoiled ko nila, pero I have my own way. Ano siya laaka sa survival mode gid ka. Yeah, survival mode kayo nga po ang mindset. Then, like, elementary pa ko, gusto ko masarili na income. Doon lang kasulay ko na taingka ko, okay man dahil nga may sarili ka ka. So, murag, naanad ako. Murag, okay man sita. Oo, ginapangita na po na, ay, mas okay pa man di kaysa sa balay nga sa sugo ka bago ka tagaan. And then may brother Jay na ikaw gid daw naging inatay sa imuhang mga igso. Yes, guys, sa iyo man, may wala na patay akong father din, ay mother na. So ikaw ba the eldest? Ako ang panganay. So, nanas ako ang mind na ako ang responsibilidad. Ako abi. So, oo, pero gisalba ko muna ang self ko bago salbahan sila. Kasi if I will not, paano po sila nasalba? So, naabot din ang point nga dapat na nakipagskapalaran din po. Like, tabong sadiging man kubidisado ko. And by the God's grace, iyak ang plano, wala ko kasabot. Pero nag-end up ko na nahuman din po. Then, pagkahuman ako, nakapuan ako, makapili ka stable na po. Then, gikpa ko. So, nibuhi ko sila personally. But doon before pa, gina-survive ka gid ang mga mahal ko. But before, happy na po na kisituwa na niya si Jay. Wala. So, wala mo ato nagkaila. Actually, nagkaila may 2008 sa Yuska. First time kong attend official Yuska. So, una na mo kita sa iya na in love na. No, wala. Wala kay last night ni sa Yuska nagkita, nagila. Nagdool siguro mi and then nagka-exchange of number. Then that time, na ako sa church. So that time, na ako sa church. And then, bawal kami kay nag-appeal makom scholarship. Bawal kami mag-uyan. Ay. Yo, Tata, no. So, next nakita na mo is 2015. Well, nagka-work na from 2008, 2010. Sa karat, Nakawala na dito yan. So, like, 7 years. Alright, 7. Oh, 0 years. And then, sa 2015, nagkita mi kay ang ako ang co-worker church meeting. So nag-flight me to Cotabato kay bridesmaid ko and I don't know Solar. yes, meet me but that time there are other young people na giling sa ako as ang pastor. wala gisung. Yes. And then akala ko gid nga kato siya ako ang makuan but dili giawlaw. And then 2019 sabi ko Lord God mag-30 na ako wala pag ito ni ilaw. Sabi ko ano man itawa ba ko nimo po singleness kay wala man ko man ilaw. Doon naka-experience kay ako yung PCFU is dapat ang akong maminyo ako first boyfriend minuan mo ginambangan niyo Aries. yan na akong prinsipyo. Nag-try ko because of naka-uyab ko first time na ko uyab. Because of kanang lately dali kay tungtay nila mga suits. Gitry daw na ko kung kabalo ko ma-handle relationship. So gitry na ko. But hindi siya na-board. Dili siya kalubot kung sige rin. And then, 2019, I was in my prayer and fast days for myself. Oh, na-prayer fasting gid po. At time. Kaysa Or that, kato siya. Kadid niya libay. Tipik sa ako, kabalo na siya kaya.
specific sa ako ang love life. Nag-try Lord. Sabi ko, Pwede na may balaan sa inyong pag-ampo. ang prayer ko, Lord, ayaw ko tagain banana. Taga-ipog partner, suitable partner nga makaubang ko sa passion in sa inuna. Makaubang mo sa wish ako. Dili ko ganag banala. Kung bana lang, daghang manguya 5. Then they can provide you, they can offer you many days. Pero sa spirituality, dili na ko makatabang ilabi na sa compassion sa inyo. So, mo gina akong gipray. Tapos mo to nga, pag-prayer na po, walang puan po, tapos nang kano apa po mga pangkasar ikadagang mapugdagan ka sa katawula gakong kasjisakri kas 30, sabi ko mag-30 na po Lord. Pag 30 na gali ko, wala ka po'y bana dili. Maadto na po sa misyon sa mga Iraq, sa mga Israel. Musugod na ko ipadala dito. Okay na, single na sa hirap po. But, gihatagid sa gima. Before, 1 month, before ko mag-30. Sabi ng mga merkada po, mga parang bahay, wala man sila good nga pakita na may iyab. Nagulat na lang sila, nagkikasar po. So, yes, nagulat sila, even mga katropa ko, na kay baas, sige na ito na magsakasal ka, di ba pa kilala? So, ganun, sabi po, kasi nung nag-pray ako, tapos biglang nag-back action. Nag-heart sa ako ang post. And then, sabi ko, siyempre na apoy ate-ate, sabi ko, Kriti, ko ano ba, wala pray dito po siya ang patapda ko pa. And then, sabi ko, Roy, busa mali. Sabi ko, wala, pagkadaw na ko, pinilo maning itsura niya, mura madumdirek. Sabi ko, nalitigil na your doubts na. Yes, sabi ko. Pero, kung siya maglatak sa ako, I'm realistic. So, surrender and sacrifices. Kay, of course, so, napo ko syempre, gi-review siya sa ako, nag-search po ko sa background. Oo. So, nag-heart na. Sige daw. Nag-heart ka na part. And then, gisabi ko sa exciting part. Gisabi ko sa, sa ate-ate ko, mag-heart with siya. Tapos, sige, pawagan niya. Tapos siya, kay gusto ko siya irito. Kay ka-church miss man niya. Kaya, okay, tawagan na mo. Tapos, tawag sa messenger. Siyempre na mo, joke lang na mo. Yan na kasi, ako na ba? Nawawala na lose. Then, confirmation ba to sa imuha? Actually, that time I was praying na po, no, because no, I spiritual work sa bank na po, and kung financially stable na po, makulit na lang ako weekend rin, i-treat na po akong ate, akong family. Nag-pray na po kay Lord, right time na Diyos. Way, na may mga possible na relationship ato nga time, pero syempre gina-pray Diyos po na po, Lord, sa mga kakupot. So, pag tung time na nagbalik ang mga communication, Natusin niya. napayan ako. So, determine ko, actually, red flag kayo to sa kuha kung kanang ang babae, mangutana, ako na ba? No. Para sa red flag na, dili ko di sa kuha na ang babae bito ang dapat ako. Pero, pag will, siguro dyan ni Lord, no, nga na, kuha na, You felt, mo ron sa ka? So that was my first time nga ni book og ticket isa kay plano adto Cavite kay para manguyab. Katawan na mi sa ako uya bitipit to balitas la kasada kay grabe murag unsay business na to dres Manila ba mag-evangeligaw ra di. Uyab po sa church nandi. Kasi napaka sa Manila at I was working in the Manhattan. Then, ang kautos ako sa pag-reform ko aning tawana, di pili para sa siyas. Yes. Paghanong kani ko dito ni Faras. Kay, gusto na ko ang akong first list sa wedding. Igi ko ganahan. Pag niya wala, that time siguro wala. Nila, yan. Pero, tikulo, murad na remote ko sa ko. Pero ako, sa kadipan, iyab lang sa ko siya. Pero, giparuman ko, wala ko niya gitain, umuli na akong pahiya. Na kung halupan na niya, magpakita siya tanang kataban siya. Wala. Paan kita? Sort of ko immediately. Noon dire. Namang madunan. So, imo na ako ang there, in a way, salamat sa Ginoo. Pagka ito, nagpaduha lang mi kaadang nakita, amin na, next na mo kita, planning na sa marriage, panandina. That's Tapos, ikaduha,
format. Yes, very. Tapos ikaduha, pagpasado siya sa mga nag-disciple. Nang head mong gupod ni. Yan ang ako person. Kay ako, circle kay po. Kay kabalo po hasta ko week. So, mga love life ko, mga nanguyab ko, ginakwento ko gid na sa akong pastor, kung sa nag-disciple sa tuwa. Dulayo sila, pero gina-acknowledge yun na ko ang nila ang pagbantay sa akong aspect. So, pag nimo sila, no, no, gid po. Bisa pag gusto na ko ng laki ho. Pero pag wala blessings sa ilaha, hindi. May na lang jud po kay pagpananghita na po sa Abot sa iya ha, agoy kaya kung pastor naman niya sa una gapugong-pugong sa kuha, mag-text lang gadi. Kay ga-text-text siya na dakpan, gikuha ang kong sektor karon kay ginakuan naman dito. Ginadusana. Ay, yari, ginarison na ron, paligyan na to. Pag abot sa iya ha, smooth ang tanay. Walay doubt ang mga leaders ko, ang mga nag-disciple sa ako ha. Walay doubt. Kaya kung may itad na ila ha, kaya kung may itad na ila ang mag-doubt, dili ko na sa sige. Ibindo gusto na. Oo, nagi itong first boyfriend ako. Ipanangwid na po na sila ha. Magpaila-ila na po, padunong na ni. Kay wala kang tinanang ni, pabagyo na. Kay wala kang po danang isa po. At isa ilay tayo, sila mo ko sino. Pag inunsa ka pasura pa uli gi. Sis, perfect po din mo ang pag-honor jud mo sa imong mga spiritual matters. Salamat sa Ginoo ko kay gitagaan po po ang heart. I-submit jud sa ila kay napita mo na po na murag makaayos ako. So and protection po sa ako. So that's why whether kung gusto ko man buhaton pero hindi gud na ko buhaton once na mingon sila nga pauli para sa tong tuan na instances nga aso first boyfriend na po nga mananggid na may matumi sila kay palaila ko niya yang pamilya excited na makakita sa kuha so nag-atumi sa Pasay magpabagyo na kami pero kay naibawaan man sa akong pasura pagtawag niya asa man kaso dili rin ko kuwiti mag-isukot pa sabi ko wala man di ko nakapanangit na ako diri na ako sa bus kuyog si paanak ko tapos magunsa mo pabagyo mi kay atumi sila pala ilo ko sa iyang family. Sabi isa lang sabi sa pastor ko sabi niya na siya nga dili pauli karon dayon. Pauli karon dayon kanang nag-expect naman ang iyang pamilya sa ako. Ana ba? Hindi. Pauli dayon karon kung nagrespeto ka pa sa mua, muli ka. So niya ko nga muli sa ko kay anak pa siya muli ko kay wala di ko nakapananghi tapos bili maayo nga puang una dito nga babae kung dako ana ba mauna po sa lugar sa lalaki nga babae ana ba so nananso niya na ako niya na ang ex ako nga nganong dili man ka makadecide sa imuha nga na naman ka sa sakong edad and stable naman ka nganong di man ka makadecide so akong gi-experience tayo pag-ingon ana as you don't know how I work so much to protect myself lapit na sa temptation dili lalim mga ako ang pampugong sa akong pagaling and they are the one helping me they are the one watching me magkinaunsa so kumbaga magulang kasi ginikanan ko sila spiritually ang abong mga mentors even my disciple ang mga nag-disciple sa ko para sa ko ang ang advice sa ko is ako kayo kanimo so wala ning uli po then naghilak po syempre kay wala ko kabalo kung bulagan na po sa akong duli but naghilak po but sabi ko sige Ginoo kung siya mang ihatag nimo sa ko then mag-survive siya sa ingon ani nga sinusyo mo submit siya sa akong mga leaders. So, that's why ning uli gyud. So, then wala Arag nimo po dito protection sa iya. yes Divine protection. Peace or what? Tapos nga po ang employer nga mo nagrito sa among duha napurbaan po di ay siya di ang nagsabi sa pastor nga na maadto po sa paila-ila na po sa lupaw. So pagpasok na ako, madam, gipauli ka no. Sabi sa ko ang employee, sa ko ang boss sa ko. Ang pauli ko, nakabalo sumbong ka nun siya. Okay, napulbaan ko sa inyong desisyon. So ako, saan po ko salamat ko ayong mga pinasave ko sa ko ang desisyon. So, yun, napuan ko sa ila. Nagsabit pag inugulit. So, yeah. Imano, dako yung tahimuhan na aminaw po ta. Usually ba sa mga binata o dalaga pa ba no? Very aggressive. Very decisive in terms of pugma. Papungan pa ang baha o pag
Pero agbugma di. Samot nagpagita ang kag-care. Syempre sa background ko, wala wala. So, praise God na lang gyud kay murag nabati gyud na akong pugmarag sa Ginoo wali dili magbago. So ato wala nag-work, nagbulag gyud. Wala. Baga, atong time maning laylo siya sa kuha. Pero nagbalik mi. Pero, at pagkahuman nato, nakita gyud na ko nga, daghang mga pagtuan sa Ginoo, pagpadung sa Ginoo, nga dili gid siya. Tay pag naa siya, dili man ko at least. May red flag. Dili ko already lag gyud. Yes, naagay kuan. Mura feeling na ko I'm in danger sa kuan. Pero, buutan siya, kristuhanon siya. Buutan siya, kristuhanon siya. I can say na, pugihan po siya. Pero, dili lang gyud siguro gi-allow. Sige, kaya ako yung gi-pay sa Ginoo. Anto sa taman, protection na gyud ang akong pagpati. Kung dili man gali siya. So, Dili ka secured. yes, daghang mga instances nga gipakita sa even mga hidden things na wala gisulti sa ako sa ako ang ex, pero gi-reveal sa Ginoo sa ko. Yes, gi-reveal sa Ginoo sa ko to the point na siya mismo ni amin sa ko. So, yes, kay gi-pray gyud nako. Grabe gyud ang protection sa sis. Yes. So, yeah, and there are hidden things na nahitabo sa mga situation na may gitago. But God revealed me during my prayer. So, then I asked, what is your status? Say like that. And then there later, nag-wake siya, walk down siya, nananida niya yung status na niya. So, that time, okay, then let's do what's best for us. So, hila ko sa Ginoo, Lord. Hila ko. Pero tagaan ka. Yes. Then mga years pa lang kami, wala na ko ni years pa jud years pa. Wala na ko ning otro. Di na jud. Siyempre, murag na ano ka kaya na-trauma ka, di ba? Oo, kasi hitabo. nagkakaroon po questions sa akong self na kabalo ba ko mo handle ang relationship? Wala man. Gipilit ko siya, nabot mig 2 years, gipilit ko siya just to parang ikuan din na po sa concept na kaya ko mag-handle a relationship. Kaya ko mag-handle a relationship. Mura gina-convince ni. Yeah, gina-convince ko ang self po. Do di ka nakita na nako nga dili ka bubuton sa Ginoo. Ginapilit ti Diyo. Until na surrender na ko. Then when the right time come, smooth king tanan. Grabe smooth kayo. Is it specific prayer po provide sa Ginoo? Very specific prayer ko, Lord, ganito ka, ganito. Ko ano gid sa Ginoo. Usually, praise Lord. Tapos, so, guwapo no, religionic praise. Tapos, ma-approve, no? Approve sa Disciple. Kung gina number 1, approve sa nag-disciple sa ako sa mga mentors. Approve the Lord. Kaya pinaka-importante sa ako. Whether gusto na ko o dili, mura pag rito na lang. Basta okay sa ko mga kuan. Sa dili kay na ko tanang kuan na experience siya, sige. No. Parbaga, di na ni mo kinahanglan ibalik ya. Kay solve na dahan. So, magaan. Tagal po nga tentasyon po, nag-anong care po lang. Oo. Salamat sa Ginoo kay tuwing mara ka sa tentasyon sa ako, first, laging pagbadong sa Ginoo. So, all we need to do is to be good and be sensitive sa iyong pagbo. Kasi, anlat kami magud sa kong husband na ano may ba murag na imong name. Siya na imong speaker sa isa ka youth conference niya. Ako ko isa sa Q&A nagtiba po puno. Pero ang pinaka murag question jud usually sa youth is how will you know na siya na jud ang imuha someone? No, what are the signs na Confirmation. confirmation na Lord, siya na ba jud ang mga gitada na para Actually, dili man una sa gawas nato pangitaw ng science ato ang kaugalingon is. Kay sa akong part na po ang nitabo manggod because I'm praying. Nag-pray na ko nag-ampo ko sa Ginoo. Gihat di pa ko man nagtagbuon balik ang amo ka mga landas. sayo kay puto mo. Put no og that time po na po ko laing gina-admire no dili pud siya. So but to make that long story short, napod siya po panahon nga, nag-aafo ko sa Ginoo Lord. Kagaya na po ko, yung partner na po, na makaspend time po me, no? Di pa kayo matiguang na dyan ko Lord. So nag-pray ko sa Ginoo, and itong time nga niabot, no? Even though nag-chat-chat na pero nag-plan ko
nagplan dahil ko sa akong mind, determine kung mo fly jud ko sa Cavite para panguyaban siya sa personal, dili sa chat-chat na. Nabuking lang niya ako ang plano, kaya nag-book ko siya o Giko ang flight. Yeah, abi na po, the unit, like, giging na po, I'm so disappointed that time, kaya na po, paunsa na mo, adto kadri niya, nakabook na ko, surprise na tanan ko siya ba? Nahuli ko siya. So, mo fly yung tao tiya para So, surprise dapat day too. Dahuli ko man siya dawi ay dawi ka ng pattern ng language niya. So, alam mo ko yung plan sabi ko, may plano ka daw. So, gitay ko, mag-book daw. Book na ko siya. Nalafakpan ko siya. nag-book na ko ba? Oo, kaya nag-go, kaya nag... Sabi ko, sa isip ko, may plan siya ba? Ako ganti book bago. Let's see what kung sa'yo masulti nga. Nasakpan ko siya. Yes. Nalawi siya. So, ayan may tabo, niato ko personally dito sa Cavite na ang uyab ko siya, giingnan ako siya nga mag-personal po pang uyab sa imuha. Then, determine na po ko, pati na po na resisate na personal dyan po ko, pananghid sa iya ha. Pastor sila, Pastor Jos, Lati Helen. Isa ra jud po siguro sa makaingon ko na advantage tungod kay kauban mi sa mga ministry dito. Kay ila po sila sa kuha. So mo to tong pag-time na nato ko Guzamis, no nananghit ko. So di alim. Kay Cavite, apply na po Guzamis, agi ko mga lisod nga area dito. Pero nakaabot ko dito nananghit ko sa personally sa sa iyahang pastors, no, and especially po sa iyang spiritual father and Papa Oysten, no, nag-communicate niya. I'm glad, no, to and privileged na na-invite niya sa Vietnam. So I like dili pa unta jud tumadayon unta kay nagka-chicken pox ko parting dagat kuan. So pero basta plano sa Ginoo na imo mo smooth lang jud tanan. Yeah, pag abot na ko dito na nag-discuss na jud mi that time manggod about sa kung say plana mo magminyo na mi ang tod niya Days lang na. Days. very quick, yeah. Kay August, September, October pagka Pero habalo ba mo ang hinulatay ninyo sa inyong duha is 7 actually, di ba? Murag after 7 years yun siya, no? yes, yeah. Because sa 2008 until 20... Pero wala lang ni kamalo sa specific. Wala ko kabalo nga siya. Hindi man niya gusto dahil. And naapoy abua. Siya lahi po ng Pero mura siya meant jud ba, no? Because 7 ba is the Lord's number ba yala na? And it's Yes. completeness, right? And what's beautiful in this love story tungod kay after na sa wedding na mo, not make that long story short, gi-arrange siya sa Ginoo na nakasal mi, tapos Quarantine made 7 months. nagyahim mi sa Thailand nato kay nami ka COVID man dito. pag-uwi na mo galing sa Thailand, nagsugod ang lockdown. So pagka 7 months kayo mi natangbong sa isa ka kwarto. Kwarto lang. Alas. Sa ginawa sa yung amo. Itagaan me of 7 months to get to know another. 7 kapay. Gawas. Because sa Cavite that time, pag mugawas ka pag wala kay ID is bulihon. COVID the time. Kasi it was COVID, nimbuto ka dun ang butang taal sa mong kaso. So, yes. So mo to ang nahitabo. Gitagaan mi enough time before mi buyan sa community. Kay kung wala po to, hindi ni mahimang blessing sa community. Pero ano lang, no? Dili ni perfect. Dili ni perfect. Makaingon jud mi nga even gani ang inyong pag-invite diri sa ako tanaw na mo ang amo marriage life. We're not perfect ha. Siya kaluyahon na. Kaluyahon. There were many times nga may mga time na murag Yeah. lamian na jud give up ani. Kaya syempre, very a little span of time lang yun ang inyong pag-ila ba? So, na may mga doubts and fears and how was the adjustment period? Actually, pag ninyo na mo, wala without. And niingon yun ko nga, kasi sabi ko, Lord siya, nakita ko man ang attitude niya before we married. Kasi nang nagpunta kami dito sa Davao, nakita po na may na hot-tempered kay kung ko sabi ko nila hot-tempered siya. Strong yung personality po, mag-word niya. Yep, word. Oo. Pero kay, basta panatagang akong mindset na siya ang gipiyal sa Ginoo. Ako lang gingon sa ako lang gipray sa ko, Lord, prepare me so that I can give. Kaya ang mindset na ako, once you enter marriage, you are the one will give. Ito take lang. Give and take ka mo. So dapat wala sa mindset ko nga, magminyo ko because I want to satisfy myself. I want to be happy. Happy ko sa iya, no, hindi ganyan ang mindset po.
So sabi ko, okay Lord, I'm willing to sacrifice. Monak dun. Sabi ko, katang naan na jud mo, katong naminyo na mo, dili ka naglisod na mag-adjust. Wala. Anong first na mo nga week, asay kuan, dito na nagsugod na nga ko ang kuan sa iya, like, ginadiman ko siya na, uy, nag-heart ka sa Facebook. Yes, hindi pwede. That's kailangan ang password ni mo, password parents mi duha. I can open his phone, he can open my phone. Muna na, wala dapat ha, transparent. But ay pagigata diha pa mo nakaset og ano sa akon. Tao na ang Mary ay pa nag-text sa rules. Pero nahita po ng mga ingon ana nga challenge sa among quarantine. Hi. And there gituduha mi sa Ginoo sa mga butang nga dapat among i-accept. So then hilig siya mag-counsel that time kay may young people kaning kasama sa among building house. Hilig siya mag-counsel ng siya la. So ako naman, pwede gud maayo imong gibuhat. Nag-counsel ka mo kaula. Kapag tuyubong po nimo, babae gud na. So I am a social worker. Very kuan kay ko pagdating sa protection labi na sa mga sa women and child. Very ano kay ko ano. So gingnang ko siya. And then so syempre at that time hindi kami magkasinabtan. Sabi niya, kasi pagtanaw ni mo sa ko daw ko ingon anak ko nga pagkalalaki, kung di na pagkalalaki, dapat nang minyo wa kuan pa ulitaw ko ako na nanggipang kuan. So and also sa kuha. So, but, gi-surrender na ko sa Lord. Gi-address gyud dayon. Sabi ko, Lord God, nahimo na pa kong silusa nga pagkaasa. Ay, ko Ginoo, dili ko ganahan kay ano. Ang mura ko niya ako pala. Maiwasan. Ako pala, katulog lang. Sabi ko, katulog lang akong banner. Tapos ako napugo. So, naluoy ko sa kusa. So, in order to protect myself also, and also to gain my word, gi-surrender ko sa niya. Yes. Lord, nangayo ko po sa Ginoo. Okay. Because I know that there is God who loves me so much. And there's a God protecting me. Sabi ko, wala ko, nagminyo lang basta sa nagminyo. Ako ang kaminyo ron gi-occur na ko, di mo pa ko. And this the things na dapat na ko matunhan, then tabangi ko, tutuin ko. So, and then, gisurrender, gihilap kid na ko. Sa even first date kasi na, after kasar, pagkaugma, nilupat kami sa Taiwan. And then dito, sweet kayo, sa Thailand. Pagka-ufa, nilupat na dahil sa Thailand, dito namin nag-honeymoon. And then sweet kayo siya sa among mga teen na mga babae. So, it really, para takpo it's really unacceptable. Pero pag mukuhaan kung mag-away mi duha. And then, syempre, mag-away, mag-arsa balotan. So, syempre, sabi ko, niluhod ko sa Ginoo. Cry out ko sa Ginoo. Or, dili ko ganan ng imong sins. Good thing, dili good thing kay vocal po kasi. Yes. Isa po siguro, we don't mean po siguro na ingon nga mali po nga kanang silosa ka. No, kay sakto naman jud na nga kanang at least kinaingon pud nimo ang imong gibati, no. O sarap ko sa akong wife kay ang giingon, no, nga mauna ang ihang gina-struggle. Kay nabi usahay nga kanang ikim-kimra no at sa pa. Actually, para sa iba, that's what we're talking a while ago na mga pastor's wife na heart. Takiyat nagibati. Because it's not really easy. So it helps a lot kay para sa ako normal lang sa ako as God servant accommodate ko sa mga tao wala day ko kuan na struggle na day ako may Tunak mo na din, no? Kung din siya po kay, alin, nangalagad ba niya kung banit? Kung ako nabuk. what really helps is that iyang giingon sa ako. Expressive ka. Iyang giingon sa ako in a nice way. Ug sa mga pastor's wife, dapat expressive din po ha. Kay sometimes ang the good intentions of the pastor, sometimes minsan maging bad impact gani, pero you really need to communication good. Yes, communication ug ang right approach pod nakadako nga tabang tong ni communication sa kuha og sakto ko diyang approach kung dili sa wall tag kabalo ka na ako'y gibati kabalo ko nga dili ni tama. Ano, kay naman ko approach na pilasing ka. Kasi, ano day? So problem na solve og kumbaga pa gusto po natong solusyonan og problem. So it helps us a lot na nag-communicate unsa po yung mga butang na angay na kong likayan. But you know what, ang dako jud nga tabang ana is we sit together. Sa time na to na nag-struggle, we sit together and we remind each other
nasa marriage life namo, ang commitment namo before mi nag-commit sa isa't isa, before ko ni commit sa iya, before siya ni commit sa kuha, nag-commit lang ni una sa Ginoo. Mao na siya yung pinaka-importante. And then we assured each other na if Buhato ni for kung unsay mga rason nga kumaga pa magbaligya bitaw listen perfection sa uban, ako'y manubag anang sa Ginoo. And kana nga assurance no nga nakabadon nga si Jesus ang sentro bago pa ko sell og affection na po sa uban, bago pa siya mo sell og affection niya sa uban, nakasala namin sa Ginoo. So dako ayo nga si Jesus nasa sentro kay dito man nato una kabalo man ta accountable ta una sa Ginoo no bago sa ato ang wild. sa tong pas-confront na po sa iya, 2 weeks to after sa mga kasal nakabalik na rin ba yun na grabe good, mura gid siya ka ng disease na mo unti-unti patay sin vital. So sabi ko dili pwede ni. I work so hard for my faith. I work so hard for my makita na po ang bayad sa akong kagaling, and then mag-end up lang ko ani kinalinyo ko. So dili ko muso. Yan na gid po. Gi-reject na. And then I told him na so nani akong gibati. Ubot ako ron. Hugaw ako na huna. Hugaw ko na huna sa imuha. Every time mga action ni mo kabalo ko nga ko antes yang ansa. Syempre kung imo siya suryahan ni mo ang kung dili ni mo tailing. Masuko good. Ko imo mo na sa kuha ana magpasok away. Pinano ko siya sakta sa kuha. Tabangi ko. Dili ko siya kay dili na ko makuan. Maura ko kuan pero dili ko kana ningon ani kay kabalo pang Ginoo dili baripay. So, ni mo di ko sa iya nga, tabangit ko na bili mo gawang ako ng mga. Na ako salig sa imo, pero ang the fact na wala ko salig sa yawa. Ikimo ginako, wala ko salig sa yawa. Na ako salig sa imo, ingon mapasigura ka sa ako Pero the fact nga na ay yawa mo, gusto mo bukpag og kami yun. Wala ko salig sa iya. It's not easy, no? Kay, di ba you sleep ka nang matulog ka ba? Kaayo gadagan sa iyo. Tagal na mo, bisa unsa na tanay, klase kahugawan, ginaw na ang sabaran mo. No, di na good fair. Ako makita na ko kang bana, gahagok tapos ako. Lamig ikaw lo. Kulabi alubisan niya. Tapos dili mapod ni mo pwede nga ipilit sa iya ang maunawaan kaniya. Kay dili man mo pareha si understanding. So ako lang ginaginuta po ang ito ako pasupot sa iya ka. Tagay ko time. Give me the heart na grabe pag taason pag ang pagsabot, no? Yes, and sa ko apo gi ko ang di surrender pibit sa ginuto. Akong pagbati sa iyo. So, another specific prayer na pagka kay Lord. Yes, di ko andyan na po. Kay ako Surrender. galingon ang ako ang gikalapa. Walay sala akong bana din laguna. Una po bili mayo. So, gisurrender ko, gihila po sa Ginoo. And salamat sa Ginoo, Giyod. Matik niya, ginuan ko niya akong kasing-kasing. Now, kung usang mong gibhatog sa kamana or ako, ang isa ra mo inon sa mong paggantuan, manubag ka sa Ginoo. May makakita o wala. O magpagwapo ka para sa uban, magpagwapo siya para sa iban. Di mo, bunali mo. Ano pariyo sa Ginoo? Correct. Oo, wala po ang prinsipyo mo. Pero katubang pagnilyo, nagsabot na pa dyan na sa ato ang kami. Mga disclaimer. Oh, In some kayo, there's a lot of things in me. Yes. Expect this. Actually, malay nga na fit. Niya mo nagmun baka nag-set baka expectation sa imong wife. Okay, that's why ang ilahan lang manggod sa pagbiyo nila. Correct me if I'm wrong. Ang alagad mo sa bayo. sabay. Mao na si mo sa ilang foundation. We will go on a mission serving the Lord. Yes. So na, I'm not asking for husband, I'm asking for Partners. Partner. Oh. So that's why panatag. Lisod po para sa kuha kung halimbawa no mag-serve po sa Ginoo. Then ako'y asawa nga dili kasabot. Bisag gani siya asabot na siya, di ba? Pero naagyapon siya inahuna-huna. Tungod kay di magud na to kalikayan nga pero lahi na siyempre katong nagsulod ko sa marriage life, nasabtan na po ang mga boundary. Sa una nga, ulitaw pa ko, single pa ko pastor, cater mo na ko tanan. Issue sa marriage life, issue sa mga marriage couple, ako'y nag-counsel sa ilaha. Pero nasabtan na ko nga karon uy, nga anak ko'y asawa, ang issue sa babae sa ako. So, kay daghang failure diha ng mga pastors po, no? Leaders sa church na kana maayo pa mo manage sa ilang members, no, sa youth nila, pero sa ilang sariling part
Oh, nagka-problema sila. Mana ko ang giingon sa iya before me nag-accept ko do church. Sabi ko, love, dili ko ganahan ng maparihas ko sa pagpaan lagi asawa ka pasupil, daghang na-neglect ka, daghang ka grudges, and basig moro na inong dami impyerno ko. Correct. Because that's why I'm very vocal pagdating sa whether he like it or not, Sure. whether mag-post hour, vocal ko pagdating nga about maapektuhan ng spiritual. So, kung kailangan stop. And always reassure yun imong wife, no? In case, so, reassurance yun ang sa mga pastors fan. Reassure always, check the heart of the wife. I-check yun di ba yung balay. Kay, It is only your man can make you secure, manggod. oo. Diba? It is really a man's job to make the wife feel secured ba? That's right. Okay, nisod, uy, kung laing tao ang secure sa imong wife. Ay, kakat, isa po, dapat po, nakabalo ka sa work mo. Kasi kung i-depend mo lang yung security mo, may security milling kalibutan. Dapat good imong security, kabalo ka sa Ginoo. Pero what's good in you, Monique, kay si Lord gidayin imuhang sumbungan. Ano, ganito tanyo ba? Sa gidayin ba? Murag, Before you go to your husband, before ka mo adto sa imong husband because you wanted to say things by good na makamaayo pud sa iyang mind pa because taga mindset pud ba imong duha, diba? Kay syempre siya naalan siya good intentions lang gid sa mga katawhan, and then gusto nimo ba na ang lead lang gyapon ni Lord imong gid ba, no? O, nagasumbong yun kasi Ginoo, mara ko buang, magyaw kiluo, sa nara ko naging tanya. Ana, yun Wow, okay, dili man ni See, perfect. That times good naman, neglect good na mo ang bawat isa. Actually, ginatis na ko ako ang asawa usahay. Pwede ba mo ingon ko sa imo I love you kalima? Ano man, sa kasimana na ba? Kalimot ko Dili, wa. dili po niingon na romantic couple. We are not that romantic couple na. Like, date here, like, ana-ana. Amo nga kay, murag para sa mo ay yung nagkauban na mi, kami na magkauban, enough no. So, ana ba? Do, importante man gid na nga, you will spend. Pero, para sa amo kung unsa lang ang kaya na mo, then we will accept. Hindi mi magpakana akong wala. That's right. Oo. Ayan. So, how do you, kumbaga, unsay pinaka dako ninyo na challenge so far in the service diya sa Ginoo? Murag ako naman pwedeng pero baka makalimutan ko. Service ka na, for example, partner mi sa ministry, partner mi sa work, madala na mo sa mong personal. Sa mong marriage life. I'm husband. So, I need you submit. I'm your wife. I need you love me. I need you to love me as sa gusto ko. Madala gid na mo siya. Sa mong personal marriage. Like example, sa kauban ni sa trabaho. Sa trabaho, siya ang ako, ang leader. Pagdating sa media. So, usahay pag may mga walay submission sa work and even sa ministry, walay submission, madala na mo sa kami niyo. Mga asawa beta ka. Higid malikayan, that is the challenge nga makaupas ni. Pero yun nga, so sa highest part nga. So, manang usahay nga, higid maiwasan nga na agi mga arguments. But, yeah. And how do you meet? Unsa uning ipag-meet? How do you settle things? Magkuan man siya. Asahay, asahay. Kasi, Isip muna mag-sorry. Daba mo every night fun ba before mo matulog na how do you how do you address things? actually, pag mag-away mi, dili gid ni matulog. Wala matulog sa mua. That walay Kay digit ka tulog. Who will approach first? Tamang yun na ana. Oo, dili gyud. Kung pwede lang, dili na mo paugmaan. Mga mahawan. Ingani siguro, usually mang good, kaming siyempre, maugali ng beautiful kayong design sa Kino. Kaya lahi ra jud ang pagka-design sa lalaki. Lahi ra jud pag-design sa babae. Kung isulod na to as kaming mga lalaki, isulod na mo ang mga hunahuna sa inyo ha. But today, kaya di jud may kasabot sa inyo ha. Pero ingana, no, ang nakanindot jud po siguro sa mo kay para sa sometimes unaware ko sa mga gagmay na detail. Then, Monique will just come to me no, at night. And siya, na-neglect ka rin mo ni haning ang buta. Wala ka nakahag sa kukarong adlaw. Love you sa kuha karon. Mga simple nga mga butang. Then sometimes, ang tendency po na mo, because we guys, sometimes we don't want many, dagan kayo mga istorya. Ay, oo.
Oh, Sometimes na kami mga lalaki usahay dili mi daghan kayo ganahan o daghan kayong mga Straightforward. one solution say solution na. Because we cannot read your mind. So which is nga kung dili pud masabtan sa bana ang iyang asawa nga usahay ang iyang actually kamo mga asawa dili mo nangita og solusyon nangita ra jud mo kanang maka-open mo ba maka-unload mo iyaw mo kainan. So grabe ka kumbaga pa Challenge siya. kalinghaga kayo ba ang pagka-create sa Ginoo sa at mysterious medyo ta. pero it really helps no sa sekreto siguro na ma-share pud namo sa ato ang mga viewers sa among marriage life. Although nga dili ni perfect, so we always remind each other to choose each other every day. Every day. Pero kana ba yung word na dili mi perfect? Sa ginagamit pud sa Yes, we can. uban no. Ano mo Ihapak na niya sa inyo, ha? Perfect. Ano man diyan na That is not our license to To do the say kay time that nobody is perfect no. Pero ang ginako na namo kami dili pud may kuan apod may mga panimunik pero Walang hot-tempered din. may mga time na kanang kabalo mo sa marriage life may mga time jud nga ang love nato nag-fade ba kung kuan no ato ang kuan mo gani na nag-remind sa ato ang verse ang Proverbs chapter 4 verse 23 bitaw na nag-advise sa ato na above all else guard your heart no i-guard na to heart dili follow your heart kay una-una ra lang grabe murus-uros atong gugma tabuko na kung dagat sakyan ako tanang eroplano kay para na jud maipakita pero pag mag-abot ang time usahay nga dili beautiful para sa imo tan-awon nimo kang wife dili handsome para sa imo tan-awon nimo kang husband dili siya loving dili siya caring no but because we know that God is the center of our relationship we always remind each other na and that is really our foundation there kay Lord na we need to choose no each other every day in order to have a successful marriage like Di siya easy. We kay newly, wala with me, no? So, grabe, pag mag-away mi, murag end of the world. Ang among mga pambaki. Tapos, murag, ang kuan lang gid sa Ginoo, confidence sa Ginoo mo ang ginahawak ka. So, pag kulo, murag lami na tayo manage man pud good siguro sa inyo ang kay naa mo sabay mo permanente naa mo kauban mo sa mga mission. Yes. No, kung naay mo duol Wala na ay- kay sa imo. Kana may yan na naay mo duol na kasi mo kasi na uban mo So makita nimo ang iyang galawan, makita nimo ang iyang And then you act Wait. as a role model gid, di ba, sa inyong church. So, as much as possible, patch things up dayon and you need to show up maski na time ba na kanang dili ko gusto mo, di ko muban karon. Ana, di ba na time siguro tayo. ayo. And siguro one thing lab na may share po nato sa ilang really helps no sa among marriage life is because we believe na we love each other. And because we believe na we love each other, walay butang nga tuyuon na po buhat. O jud pasakitan siya. correct. O ako po sa akong kagalingon gituhuan pud nako nga walay butang nga tuyuon niya buhat. Para lang jud nga pasakitar ko. Sometimes we can hurt each other. We must misunderstand each other. Dili man pud healthy ko to wala giaway, wala argument. Mo na akong kada it will make you stronger gid ba. Pero it will help yourself na to believe and to hold on na kabalo ko nga wala to gituyo sa akong husband. Wala na ginatuyo sa akong wife nga tuyo ko na jud niya nga magyaw-yaw para jud nga mainis ko. No na may mga time gud nga abot ra jud ng time na may mga time pud na misinterpret niya nga ako ang Ginoo. So ang communication, constant communication, constant prayer together, prayer time. Put mi sa time nga aga namin nga siguro kailangan na tayo upgrade ato ang mga prayer nga muluhod ni jud si Ginoo, ilag jud sa Ginoo. So kung usay makatabang. That's the beauty of Christian gani mo. Ilaan na Christian couple is siya ba kanang you are bound sa kaning address kita sa Ginoo gid. Ini Lord gid tayo. Pag may problem na daw dili daw sa mga bad words, imo pasakitan, mas mainangis. Dabiyan di ba sa So what about sa kanang financial? How do yeah. you deal with financial issues? Kay sabay man mo na in the service, no? Lahi ra jud to kanang focus ka kay sa imong career mo, focus kay ka sa inyo lahi pud na naatan sa Nebot ba sa point na medyo
medyo nagmahay ka kay there's offers before na medyo dagko but then you settle on this na mag-mission para kay Lord? Pag makita mo yung needs mo, manghinay tayo nga manghinaya. Pero pag makita mo yung product ng pagsunod mo sa Lord, you will say thank you. Yes, yes. Pag makita mo lang, kuan lang mig, kung makita lang, na wala ito, na-needs ako mga igsuon, na-needs ang pamilya, binamo balit ako sa church, may mga needs. So, makuan ka, magmay ka nga, ang ako gidawat ni manalingan, wala man ko diri. Pero, for us kasi, kabalo na may nga nung bisag Ginoo, kabalo may isang purpose lang. It's not about just to get rich, or about You always go back to your whys, no? Yeah. Mano, naman, kinabuhat para buhay. it's a privilege para sa mga privilege ni. Wa kami diri. Wa kanang Yeah. daghan sa kadaghan di taga-amihan. Gayos. So, moingon mi nga wala man tano, dili man ta kukuan murag ang amo na lang, Lord, ayaw mi pagut mi nga to the back nga mga wat ni kay wala na Ginoo na mo ana mas dalihan. Amo laging prayer sa Ginoo specifically is give us kung insa lang ang enough lang, madili sobra nga malimot minimo ug dili kulang nga mga wat ni. So mo gid na ang prayer. So enough lang gyud na dili malimot makuan sila. And then mo to pag mga kuan lang diha mi magkuan say loe mga tabi apply na lang tabi pero maya usbol sa Ginoo taga na sa ning kalipay sa kawalat ko. O katingala ka na lang ba nga nalipay ka ganina nangandoy pa to na ano ni kinahanglan jud makita ganina to kinahanglan ana mangita ka sa wala ba. Tapi kayo. So but when you be grateful sa unsay na kay asat sa ma-amaze ka sa ingani ni Popol but they have that struggle. Tanan tad night. They have that struggle. Pero sa ilahang awadun baron sabay matawag ni they were able to do the mission serving the Lord. Nagapapiding pa ni sila sis. No, ato sila sa mga kabukira. Nagapid sila. Kanang wala na kayo mga church, no? Ba? Arakan na to, arakan. tagaan na dati mga partner dito. Invite na nila. Nahimo sila instrumento na dapat mga kalag na makaila sa Ginoo. Ina-feed nila sa word ni Lord. At the same time, thinking there is sama. No, so it's really amazing. Kaya dili tanan niya mga dato ganiya nga kuya nagwala trabaho. They cannot even offer help ng mga bata sa dalan, di ba? So it's really Napa mo can you can you cite an instance on say experience ninyo sa before sa inyong mga mission na medyo nalistan mo gamay ana. One good, kaya wala may pamasahe. May pang Yes, may tubod, may motor. motor, pag hilak po kay ako ang back ka ng sakit kaayo pag nga may pangka na maghilak yung nalayo kami dinabiyahe na batang sa ulan. Basta sa kaya sabi ko papagod, sakit kaya likod. And wala pa may kabo sa mission na nag-book na ko. So, ito na nga struggle. Pero, pag ato manggod na mo sa mga kabukiran, mas nakita na mo how blessed we are. Compared sa how they really So mawala tong makakapoy sa inyo laptop. Kaya na makita ninyo di ba lipay ka isin na. yes, malipay and then Ka-excited na makita ng pagbago. always. And then ma-challenge ka sa ilang faith. Kaya they are more ang low status ang ilang dynamic status. Pero rich sila, very rich sila pang tungkol sa Ginoo. That's why nakita na mo ang bugos sa Ginoo and there's a joy inside us. So, nawala na ang kakambo. Ma-remind ta ba, diri magod sa usay sa city. Yeah, unsay difference on this tama on? Unsay difference diri sa city and dira? Oh, it will actually encourage everyone to be part of the mission work, especially sa mga kabukiran. Tungod kay adiri magud usahay sa city, comfortable na kay ta. Where naay mga time gani na usahay pag mong taligsik no mag laay bati ang panahon di ta mo ato sa Bible study ta mo ato permitik kay basig unon ta pero kaya kung wala aircon ng church. dili pa jud aircon sig kaya ta pero dito sa bukid nako maulaw ta. Tas 4 ko matas ng bangon na mapaon og ingon what lala mo sa ilang heart bitaw to serve to worship the Lord. And when you witness them now when they come together they will worship the Lord, you can really see the pureness sa ilang people. Given ka rin mga gagmayng bata. Yes. Okay, namay uban sa ato di ba? Labi na diri sa city nga
natay mga strategy. We sometimes have lunch fellowship after kwan, then sometimes din na tumakwan na mga tao nag-aadto siguro just for the food, just for the mga kung unsay mga ginahatag nato dito. Pero dito sa ila sa mga kapugiran magiging na unsa may ilang apsun kung maura jud ni ilang simba, no, but purely they come because we want to worship God. And we also have partners, no, mga naadira mga evangelist nato, sila Pastor Bernard Paundag, uban pa ng mga Ato ang team, mga team na window team, sa sa field. So makita na to sa ila nga sa boka. ang ilahang heart pud bitaw nga mo sacrifice nga mo adto anang mga kapira. Mamasahe gud mi gamua. No, mangita mig pamaagi means namo nga asa mig panggas, asa mig pangkuan. Say at least na lang madala na to pag-abot na to dito, no. But in exchange, it really helps us na mag-stay on ground bitaw sa amo ang pagpangalagad sige no makaingon ta maulaw tanong mo complain nga ilang sitwasyon dito layo kay sa ato ang sitwasyon but sila nagpadayon sa pagpangalagad. So unsay rason na to? Kilometro ang ginalakad nila makabot lang sa bahay sambahan. And then kahit wala atok maka-able to bisa mabulan. Pag mabulan na lang nang kita mo ng load basa tanan. So while naga-mission me nagatubo mi spirit mo rin. Yes. Correct. Even though karoy kayo, pero that's why pag burn out ko diri sa city, sabi ko sa ato ta bukid paala mo katat bundok. That is why dili mo pwede mo absent, no? Kunwari naka-planned na gid na naghulat na sila. Okay. Ngano, dikan pa sila sa lain-laing bungtol. And then, they just go there to, syempre, sila, kalingin kape sila, gutom, mga bata, gutom pa. So, di good malikayan nga, di ba? And thank God, kay amo ang team, mission organization mang jud. So, napod sila budget nga gihatag sa mua. But in terms of personal, sa amo put really. And then, para sa amo, investment para even though paguli lang sa unang ano ba, pero God miraculously sleep to ba? Provide for us. Siyempre no, kay nahimo na mahatod jud ang panalangin sa Ginoo sa mga tao. Inisin lang mo, agi lang sa among kamot. Dahil ang iyang vessel mo na what They're banking actually on heaven. Nang sinood lang. And then, sa pa ba ni napa ba may, syempre no, kita mas, napa ba may mga unanswered prayer na ginahulatan ni what can you share it with us? Of course, nag-pray kami nga makomplete yung kami. Ay, kompleto man kami kay. Wala pa man kami baby. So, pero gina-accept na mo kung sa kabubuton sa Ginoo. So, para sa mga mo lang good nga. Ang prayer lang good na mo. Lord, whatever nga silagan sa mga kinabwi. At the end, may nang good minimum. Will done good people sa inyo. Dili dira nakabase ba nga magmumuhat mi Lord basta taga-amin mo anak Lord ha o kuan. No nagsabi mi sa Ginoo kay ang joy o confident ba niya gihatag sa Ginoo even though nag-ampo mi sa Ginoo. Kaya pagkaroon ni kuan sarili na mong anak even though naabot na Picture good mo sa the joy of the Lord is my strength. Yes. No? Usay galit. Kay kapoy ba yagid kung nauni mo kapoy no? And you do this every week, every month, coming in your mission. as of now No, as a rich mga sisters no naka-focus kay last year 2025 gi-open ni Lord ang door for us to start this church planting. Then to make that long story short, wa man ta ka-engage yun sa community kung pag kailangan i-settle. Pero na hitabo karon nga ang among balay mismo. Hindi na siya mabiyaan long time. And wala may gahandulan na church. Halos hindi namin muli sa balay. Pero karon gitigaan mi sa Ginoo. That's why para sa ko na di ba bubog ko Ginoo. Nalima ko kay nanad gid mo gan Tato pero kung makita ko nga mga gipadala sa Ginoo sa mua. Ang kalag makita po Ginoo sige. I will stay for a while. Ana ba? Pero ang yapon naman. Pero nagafuan gyapon mi nga kung may time mag-mission gid. Maragong Pero po, ang making your house a house of God na makagather mo ata, it's also a mission. Kay ang prayer man gud mo. Sabi ko Lord kung tagaan ni mong balay bisaon sa klase nga balay.
inuad din nga magamit sa ministry. Hindi balay na ama. Before gali bago mi amo sabot bago pag mi Davao diri mi magpuyo. Pagpuyo lang mi sa jeep. Magpalit ni og jeep. Tiny house. Tiny house. Tapos madala-dala na mo bisan asaro. Cute. Mga naaggal tam kikit. Agad. Bisan nasa Nagpanaw ni sila mga katong ano ba? yes, kay mga kuan gali mi mga missionary mi among mga singastig. No permanent address Camping van. Ibitin talaga po, wala ko nagkuan na wala ko nagakuan balay na. Wala nasa akong mindset kay akong kadili ra kasi gipadala na sa po sila sa Ginoo sala hindi biya ka kakuan, hindi biya ka kabaliba. So wala po decide balay no sa kabiting. Kuyo balay wala di ko na ni kamatang. Kasi gipadala unya ka ba. So mo to nga diri then God provide man sa balay alangan na mo pangtalihan. O di ba kaysa mangupahan kami, then that provided that. And then pero ang prayer ko is ang prayer namo is hindi lang ang dapat created jaboy kabulason. Kaya ang para sa mua di mo balik man ang Ginoo di man namo ni madala. So at least ang tanan nga gipiyal sa Ginoo sa mua magamit niya saya buhat. So hanap kong Glory to God, di ba? Actually, the most of their prayers are not for themselves. Sa ubang tao. Sila is really more tapos sa servant heart sila. Even sa ilang marriage life. Sa ilang marriage, They serve each other. salamat. Glory to God kapag ihatag na ni Lord. Pero na isit dali. Ala, ang space sa balay ko, una sa kuwan, wala pa may nakapakaod sa taas. Amo ang space, pag ma-repair, gams. Kung na magkuhan namin, wala sige, alam na kay mo, man yung mga ang gipangayon. Pero ba ang privacy ninyo, of course, no? Tanag yun. Bukod ba yun ang lisod mo? Kanang galing, nabila na sa balay ng church. Oo, gusto naman dyan yung mga panaw, papuita, gusto ko net. Yan na maubot lang kayo, malaitan. Ana. Pero vocal misa mo ang mga member. Kwarta wala kami dagan ha. Talent may talent kami. Para dili namin utamo. Suta. Kini pa isa po may mga church member magikaibig sa mga kamag-anak. Talent. Ana lang ang cute mo makorta nyo todo. Pero pag kwarta, aligo sa expect. Pero sisters, dako kayo ang kumbaga pa pag shift mo sa perspective, no? Kay sa una pod nagunaw na pod mi nga naara dito sa remote areas ang mga unreached, no? Pero dere So, daghan pa ba until now, gyud na mga wala pa unreached, gyud wala pa naabot? for me man good, kung is good tag unreached. Kung diri sa ato sa city halos nakadungog na. Oo, kadungog na. Pero naganam na matuod kay sige nagkadungog sa pulong sa Ginoo. Murag naanal nala. Tapos na busy na sa magpangibulari adlaw-adlaw diri sa city na mall Cold, oo, tapos naikuan. So sometimes dito ang mas delikado kato mga love bitaw nga nangawala na nangabugnaw na cold tungod kay diri sa city na kung gigutom ka palit ka sa tindahan dili para sa bukid nga magtanom sa kakamuti para makakaon ka o diri sa city nga na sunlight. So ang gipadala pud sa Ginoo sa amo mga tao jud pud nga we know now we can help them, no, sa ilang life pud, no, kay lami mga kauban karon na dili pa sila minyo, no, naguban sila pero dili pa sila kasado. So kabalumi nga dira mi gamiton sa Ginoo sa ilahan na ma-guide na mo sila na maabot ang time nga linyo ra jud pud sila makasal sila. O sa bambang nga bahin, no, na ay mga kauban na mo uban nga abi na mo dito ra sa bukid pero diri they ay naggunit bitaw og mga ginatawag na tong anting-anting just for me to say lang, and I thought dito ra to sa mga bukid, but we think nagigamit na si Ginoo. Just last month natalab, no, na naami isa ka kauban sa church karon na wala pud nako gi ask personally sa iya, but siya mismo ni duol pa Pastor J no, isurrender na nako ning ako ang mga tigipig-tipigan ako mga anting-anting akong gisalikan. Yaw nalihog jud ang Ginoo ba. So ipasalamat mi sa Ginoo ra jud pud mi gigamit ra jud pud ta sa Ginoo para sa mga kinabuhi. Even though amo sitwasyon karon ang amo ang balay very ginatawag na mo siya humble house kay
makita na nimo mga stars, I see the stars, no. Pero nagkasalamat mi sa Ginoo kay before pa mi tagaan na sa Ginoo in the future kung tagaan mi sa Ginoo build day nanay mga tao nga gipadala sa Ginoo sa amuha nga mausa no God willing o padayon nga motubo sila sa ilang relasyon sa Ginoo. Na mag-uban na na building walay ta. Sa inyo, bless mo kay dagan na mong tao. Good problem po siya, no? Kaya, What kay tapos itong mga ni Adi, wala ni Kuranan. Yeah, then sana nila like ipadala po ng Ginoo nga ni join sa amon simba. Well, for sure. For sure. Kay gibutang mo ana sa Ginoo. Mission ana. I-provide yun na nila. Kaya mo gram kay cellphone. Gram na mo. Spinner na. Katong app ba? Tingin na i-up ba yan? Gumala ng cellphone sa ito lang yan. God will provide. Yes. Nabi nakaroon no na mga nakadong. Yes, takadong. Na ang mga kwarta nila sobra-sobra. Tapos makabalo sila na wala na ako din mga inganilo na ministry na nakula. Ako na ang mga dapat ama. Oo. Malay mo no ka i-touch ilang kasing-kasing ay daghan mo kog sobra diri or ano ako gusto ko kumutanong. No mo sa tawag mo take part sa vision di kay. Yes, and we praise God kay we adapt also the heart of the Jesus reigns tao. Ang foundation jud pud namo sa pagsubutan ni namong bulaton nga it's all for God's glory, God's greater glory. It means na wala mi gisaligan sugod ta aning ministry kay naatay money, kay naatay panty, kay naatay kwa. Muara jud nga Lord imuha man ning ministry, musunod ra jud mo imutuman ra jud ni. No. And kung moabot ang provision sa Ginoo, moabot ang mga tao nga gipadala sa Ginoo, makita jud nato nga it is not because I know how to plant a church. It's not because I know how to teach people. It's only because of the Lord. So iya jud makuha. Lord. Always man na natong tanang murag quotation na ba na sis na if it is God's mission, it is God's provision. That's right. Grabe. And basig na amoy gustong Yes. finally pasalamatan or CTS care to shout out ninyo, no. Kami gustong i-greet For a message, final word. final say ninyo. Yes, of course. First of all, we makaingon ning we are so privileged na na-invite ninyo diri sa Kitetsi. Yes. And of course, to encourage everyone to please continue to support no ang kini ato ang program. No, we are also doing Facebook ministry sa social media, natay social media sa King Love Philippines Facebook page. No, you can follow us. No, and we also have that passport booklet sa amuhang ginagamit na abstract no to give it to hand out sa mga gina-reach out na to. And of course, we just continue to believe na sa bagong nga phase na gilid sa Ginoo sa ato akaron that He will continue to provide. Now we are now handling house church among balay mismo. And in spite sa mga kakulang, nagsalamat mi kay wala mi ingon nga masad mi makita na mo magkukot pa mi o walay malingkuran nga na kundi good problem siya. Nagsalamat ra jud mi sa Ginoo og nakamalumi nga nay provision ang Ginoo para diha. No, so let's just continue to support one another no sa mga buluhaton. And of course we want to thank all the subscribers and the followers of King Love Philippines, and it's global. No, because we also have King Love Vietnam, King Love Nepal, King Love India, no, Myanmar, and King Love International, and together with the partnership sa Asia Link Norway, and we praise God that this heart of the youth no today na ginamold jud sa Ginoo na dili lang kay katong mga reels ra ato ang nilabay sa social media, di lang kay katong mga imo ra na to. But we try to document testimonies, no, life stories and positive stories na ma-share na to online na because we want to reach people na so kaayo sa social media mo makita ra permanente dito ang mga content na mga nonsense usahay, but we want to reach you guys, and that's why we are pushing it hard really
na maka-create og podcast, maka-create og mga maka-interview mga testimony because we want to reach you and we believe na in the right time, the right perfect time of ni Lord no nga ma-reach ka sa ingani ng mga program na to, and we pray that God will move in your heart and God will really, that you will open your heart also to the Lord and accept Jesus Christ as your personal Lord, I say. Wow, nice that. Just sorry, sister, muni, kasi napot pa yung mensahe. Lapit sa pay. Advice advice nimo sa mga pastors' wives, sa mga even the pastors, well, Actually, dagal pa mi kanon nga ang mga bugas si Batak isa, imunana, but it's really a privilege from God nga kung makauna-una manggaritag inunani nga wisdom, it is really privilege sa kagubot sa kalibutan karon, and then you will think of that nga gikan sa Ginoo. So pasalamati gyud kanunay ang Ginoo every time nga may mabati nimo nga na ang Ginoo, pasalamati na kay sa ato kang sa kalibutan karon daghan tag mga madungog given sa atong cellphone tra na to. But when we think about God, dili gyud ta mapakyas. So continue lang. Ang naunahalang nga ang kalibutan diri is temporary lang ang tanan. That we should not focus on what the things diri sa kalibutan. Kundi focus nato kung unsang plano sa Ginoo sa kung kinabuhi. Okay, ang giingon sa Ginoo is perfect life na wala na kalisod, wala na mga kasakit, wala na tanan. But whole of love and joy kauban ng Ginoo. So just continue to fight a good fight of faith, and God bless everyone. Yes. Thank you, Ari. Thank you. Salamat, yes. God bless us. so very happy to have you here. Yan, padayon lang din sa inyong mission, Yes. servant heart, and ang mga tanan prayers ninyo, itubagon yun na sa Ginoo. Right out. Salamat sa Ginoo. Salamat po. Tanang privilege ra gyud pa mi. Si word ran tang tamo. Oo. So, get bless. Kaingon jud tag kaning sani. It's not just about building the life together, but Yes. building a calling Calling. together. Na-realize na ko, sis, ang mga realization. Ambitions na to in life will always change. No? But then, ang ato ang purpose in life, ang calling na to diha kay O Lord. jud na ang No, consistent na pag di. mahuman na itong kinabuhi, pag-abot sa langit, mo may paninglan sa to sa Ginoo. So dili siya sa about siya sa Yes. imong nabuhat ba nimo ang imong dapat buhaton. Tanong ni Moses, pag-abot na to sa langit, inventoryohon sa Ginoo, pila imuhang balay dito sa yuta. Unsa imong career sa yuta? Unsa imong posisyon didto nga na-fulfill ba imong posisyon didto nga? So dili ang pangutanon sa imuhang ministry. Ihimo ba nimo? Mm. Ang gift na gihatag nako sa imuhang talent, imo bang na-multiply? Wow. Wow, Grabe, no? na importante. Kasi importante jud ang ato ang calling diha kay Lord. And the most important is whatever we do, maskin pag unsa man dili sa church, whatever glorifies the Lord yun, no? Maka-glorify ba ni akong buhaton? Kani pag hugas na ko plato karon maka-glorify ba ni? That simple ba? You just depend on it. Be a baby good kay Lord. Kay puuton gid kaniya maskin pa magpalayo ka sa iya, magsupak ka sa iyahang gusto. Applicable kay po siya sa marriage. Marriage gid. Na dapat si Lord jud ang tanawa tong sa ilaha, di ba, na bawat isa sa ilaha, kabalo sila na si Lord ang ilahang foundation. Yeah. So, ang ilahang trust o confidence ang usa founded kay Lord. That's dili siya confidence, Godfidence gid siya. Confidence jud siya kay kung magbinuang siya, manubag siya kay Lord. Kung na siya yung dili maayo, manubag siya kay Lord. True. Diba? So, wala na daghang mga pangutana. If si Lord manggod, wala human ang storya. Yes, correct. Muna kamudihan. Wala na debatihan, no? Kamudihan na nagatanaw, no? If you are confused, no, kung naakay mga gibati na piling nimo asa man jud ko nimo dalahon, unsa man jud ang paingnan, unsa may dapat na ko imo seek the Lord's wisdom. Yeah. No, kay siya lang jud ang gani makahatag anak kanimo.
The Diba? Lord. Ano kay ba? Matthew 7:7 ba ni? Oo. So mo to ato ang care to share, no? Yes. And syempre gina-invite na mo ang tanan padayon lang gyapon sa pag-share. And I think Yes. daghan na kay tag followers. Thank you so Yes, much, thank no? you so Ubay-ubay na much. gyud. Daghan nag mga nagaatang nanay mga nagasto. Actually sila na mismo nagastoryahan sa comment. Oo, mo nang Malingay, abang-abang pud malingay ka ako. kay nagaplano pud mi og kanang ano no, natay mga giveaways puhon na ipanghatag sa inyo ha. So abang-abang ta og kanang mga naga-comment din. Nanay mga na. naka-avail sa imong mga ano, di ba? Oo, nanay mga Pampapamper ni mo. pampagwapa. Oo. Muna speaking, anang mga pampagwapa. Thank you ta sa ato ang mga sponsors. Sa iyo na natin mga sponsor. Yes, daghang kaayong salamat sa ato ang Touch of Love Aesthetics no na mojoy padayon na nagahatag og service sa ato ang pampagwapa. And I'm so happy kay naghatag pud siya og kanang chance no para sa uban no na maka-avail og pampagwapa no. That's Grabe no. right. And ano ko pa ako is hashtag Beauty Lounge to read sa Marie Ermelis dagan kaing salamat no para sa ako ang of course sa Fisha sa tanan Yes, Pampers tanan. everything about sa mga papaanyag nato diha nga side. Yes, Oo, mo sa nang mga gusto bisag-unsang- mag-visit. Yung bisag-bisag kagugot sa kalibutan, ayaw kalimti, na kinahanglan ka magpagwapa. Oo. That's of course no, sa atubangan po ni Lord na ano. Yes. Pinaka-importante pagwapahan po ni mong heart good, no? And then ang kaning unsa pa ang care to shout out po di no April's ako ang papa naga-birthday karon. Happy birthday kay Reynaldo Ledesma. Hi. And kabalo ba kasi na dani kanunay nagatan-aw sa ato sa Dubai si Ate Rain Ledesma. Naputi mga friendship din sa Canada. Yeah, Oo. sa Saudi si amigo Jeff na Yes. kanunay yung gatan-aw sa Italy pod sa Milano Italy Yes. si Ate Vicky. Ayan, Vicky Baer. Nagkanunay gatan-aw gyud siya and nagka-comment pod jud di sila no sa ilang mga gibati, sa ilang experiences. So makarelate ba mo sa atong mga experience, pwede na i-comment, pwede po ninyo mag-storya ta sa inbox, no? Kay nabay ka ng dili kay gunhan mo storya na in front of many, so dito nila gina-istorya. Ayan. And, Ayaw kalimot sa ato ang makeup artist. yes, ato makeup artist ang pinakamaabti kong kadlawon pa lang na sa bahay. Yes. Daghang kaayong salamat. Fritz Enriquez, kabalo ba ka ang iya, kato din gipag-greet niya before, mga itoy day. Ano ba? Perting greet man ako, hello, salamat sa pagtanaw. Ay, naku, Fritz. So, Pero karon. I'm really happy kay Fritz, no? Grabe yun siyang heart. Yes. So, daghang kaayong salamat. And please, don't forget to like, share, subscribe, follow, no? Us on YouTube, Spotify, and also on Facebook. Yes, pindutan ng bell button dira to be more updated sa atong Yes. content, sa atong new videos. And sometimes mangutana mo no na pag Tuesday na naman ko na, huy nga nung alas 5 na wala pa man na-upload, wala pa man yung show. Atang-atang Atang-atang yun na ha. And we're not just available on Facebook, available pa din sa atong YouTube and sa atong Spotify. Kaya naman ko yung mga VAs minsan na kanang maminaw ra sila. Oh, Kaya klaro po ba sa Spotify, in fairness. Pampamata sa inyo mo ba? Correct. Tapos tanaw-tanaw, ibalik-balikan lang din ninyo ha. Yes. Importante kay sa muan na mo share, mo like, mo follow, no, sa ato ang mga videos. Why? It really inspires us, no? Gaya sa S, no? Inspires us, no? To make, no, and New. to create more video content. Pero basig na po may suggestion ng mga topics ha, ng mga interesting na mga topic, na gusto niyo may bala mo yung mga question, i-ano po na, please comment daw. Yes, comment down Oo. and we will gladly Yes. And I do it hope for you. Yeah. another day na po, no? Yes. Grabe, kulang kaayo gid ang oras Kung kanunay. pwede lang mo, binuntagan pero di man yun. Dami gid kayo pag about kay Lord ang istoryahan, no? But magkita na po ta next week. I hope dagan mo natun-an karong adlaw. Yes, ug ayaw jud kalimot na dili ug dili jud ka na ginusara. Maong hantod sa sunod. Daghang salamat. God bless everyone.